Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Habang buhay. Hello! Maayong gabi! Nanasi ko, no? Carla, Time pa. Nakailalagay ka ng babayan na, sir. oo. Tinihinam na siya. Uyab na ni Emilio. Oh, huwag na mo magkaabot ng Carla din, no? Sir, kana siya. Mao na siya ang personal secretary ni Andro. Si Carla? Oh, sir. Dagas ko yun. Ayaw pakita niya. Dali! Sige, sirat. Maayong gabi! Sugato na ko si Carla. Nagsika pa man ang suga sa sutsapay. Pero wa may mitubag na ako. Maayo! Carla, baby! Ay, salamat na niya ka. Wa yung kuno pakyasa. Uy, tingali mo pugdoan na sab ko sa imong asawa, ha? Mulahos man lang kaglabok diha. Uy, Wa lagi din niya ako kasawa. Wala ko problema karon kay... angay ka kumusalig ni mo sa kong sekreto, Carla. Alex? Naunsa man ka? Mura man ang uglain akong tao ni mo. Imo kong alibangbang, natural nga imo kong kasalikan. Kawas pa. Ni abayak gid ko kay mo tabang kog sulbad sa problema nga nakahasol nimo. Oh, tuod no? Kay naunsa magid ay ang imong asawa, Gikidnap si Jessa. Unsa? Ang imong asawa gikidnap? Uy, kanus alang ni mahita po. Bago lang. Pero, ako na siyang nalukat. Ang buot mong ipasapot nga nakahatag na kagkwarta sa mga kidnapper? Oh, pero, wa pa na ako makuha si Jessa sa mga kamot sa naglukat niya. Oh, mao ba? Sa ato pa? Lain di ang mihatag og kwarta para mabawi nimo ang imong asawa. Oh. Unya na magsulti bahis ko problema eh. Lingawa na ko. Ngunit tabang akong pangayoon ni mo, Carla. Oh, okay. No probs. Dali na, Pi. Dali na. Sugdan na nato ang asoy. Di mo ko makatukoy. Lunsang ko. Naaraman na ng sungkan ng antrong ako muna-una. Nainanok ba ka na siya siyang higdaanan? Inom og tubig. Oh. Para mawaran ka hasol nimo. Nagmata pa man din yung ukoy na dako. Wa ko uhawa, oy. Kuno sa nang gibati nimo diha. Ayaw na pugni Jessa. Wa ko gibati diri, oy. Kahit lang kining ako higdaanan. Kay na daghang bato. Oh. Nga namipangon man ni siya. Oh. Uy, nga nang miduol makadiri sa akong higdaanan? Gahip ka nang higdaan nimo. Kay may mga bato sa ilawom. Oh, isa pa lang ni akong higdaan. Musakripisyo kuno ka tungod nako. Dugay ko nagsakripisyo nimo Jessa. Ayaw kalimot sa duha ka medyo.
May mapagdili ko ni mo sige hagpahinumdum ang 2 ka milyon. Makalagot sab ka na. Kung di ka gusto hisgutan, ayaw na pagbinal dito. Kinahanglan magkasinabutan din sa isla. Kay kita lang duha. Ug sao man nato pagkasinabot? Nga ngilad man kag sinultihan. Ngilad ba din ang musulti ka sa pagduda? Nga nagkagusto ka na ako. He. Kun manulti ka, mura ka kinsang gwapo ha. Kung wala ka pa'y gusto na ko, dili ka uta sige kasuko na ko. Unsa? May nang mahibaw ka, Jessa. Nga ang gugma. Ang tinuod ka gugma. Nagsugod usahay sa kasuko. Busa, kung di ka gusto ma-inlove ka na ko, ayaw pag sige kasuko na ko. Aron mawa ako pa nagsasimong nauna. Sige na. Katuog na diha. Gihit ang ranasab ko pikay. Magkalagot kining tawana. Magkalagot! Kinahanglan maklaro ni Pupoy si Carla. Aron masiguro na ko kung swerte na bagyod ang mito. Ano mo? Hello, Boboy. Tuwa pa yung sa kusina si Carla. Lilia siya kung siya bagyod ang Carla nga imong giingon nga personal secretary ni Andrew. Pagdali! Kinahanglan doon ko'y kasayuran bahin sa plano ni Alex karon. Aron inig paulit ni Sir Andrew, maisulti ko niyang nindot nga report. Mupilib na gid si Sir Andrew sa akong pagka-spy. Kay bisan wa ko niya sa guwa, nagbuot-buot man kong paniid. Oh, hala. Hala. Usa man na sa bintana. Mata! Ah! Mata! Mata! Hala. Wala sad. Pero mata magito ako nakita niya sa bildong bintana ba? Mata gito. Ay, kuan. Doon ako'y nakitang mata diya sa bintana, Alex. Kung nagtutok siya na ako. Dili ka tos, Jessa? Hindi nila ka ha? Ayaw yun pagawas. Kaya ako ni Susihon. Pabutal ko sa atong kwarto. Oo. Hala, kaysa magkatutawahan nga naniid ako. Ang mata ramasab niya ang akong naklaro, uy. Paboy! Paboy! Yan ang mililim kag mayos bintana ha? Tulog yung tubangan ni Carla. Nakita na niya. Yes, di kong gilili. Naklaro ba niya ang akong naon, sir? Wa! Oh, mayo hinoon. Mayaw man. Natukan na di mo siya mayo, Paboy. Oh, Sir Alex, natutukan ako. Positibo gid, sir. Siya ang gikasultin ako kaganin dito sa M&J sa Patusan. Ang personal secretary ni Andrew. Wala. Solba na itong problema, Paboy. Solba na yun. Sige. Makapiyan na ka din ni Spy. Ayaw o nagpundo din eh. Anong dili ka makita nilang Carla, ha? Automatic. Oh, sir. Ay, nadugay man si Alex sa gawas, uy. Alex? Nasusi mo na ba kung kang kinsa mga mata ang nakita na ko sa bintana? Sorry, Carla, pero wa may tao sa gawas luyos kusina. Unsa? Basin ang inahan na to ni Jessa ang nakita mo. Mao ba? Dali, Bi. Maglipay na sa ta. Ay, kuyawan ni mo ron, Alex. Uy, kondisyon man kaayo ka. Ay, nalipay lang ko nga ni Aka. Sulpan na yun ang akong problema. Unsa? Uy, ako'y nakasulbad sa imong problema, Alex. Usa man pagkahitapuan. Kay gilingaw man ko nimo. Mao nga, kontrolado na nako ang akong kasuko karon. Di na ko madain eh. Aw, maayo man yun ang kalma lang ka, Alex. Pero, kinahanglang sultihan ko nimo sa imong problema. Ang akong problema, mao ang paglukat ni Jessa gikan sa nagunit niya karon. Unsa? Pero nasulba na ni.
Kay manghuwam man ko si mong agawon o kwarta. Ha? Nakabayadan ko si mong agawon nga si Mr. A, di ba? Busa. Makapanghuwam na yun ko niya karon. Um... oh, ako siyang tawagan ugma. Kung makontak na ba siya? Hain man na yung mong agawon karon. May bakasyon pa. Diin man siya may bakasyon. Ako kahibaw, Alex. Sige. Magpaabot na lang ko sa pagbalik si mong agawon. Uging na siya nga tabangan ko kay dili ko musugot nga adto sa laing tao nga akong asawa. Kay ako ning asawa. Ug angay lang nga ako lang ang magkapahimus kan Jessa. Dili! Nasuko ka, Alex? Ha? Gamay. Sige, lingawan ako diri. Dali, dali. Alo, hinahinayo lang ko eh. Hindi pero plastic ang akong bukog ha, nga may murang ilisan. Kinalaman ka gunit kong cellphone. Ano na kumatawagan si Carla? Kinalang mahibaw na ko kung naon sa gidang akong anak. Gusto, mangukay ko ang mga gamit ni Andrew. May gawa si Andrew din sa langob-langob sa bangpang. Magdali ko. Nalang iyang baga. Sa maning sulit ng iyang baga. Iyan naman yung mga ilisan. Oh. May cellphone din ilam siyang baga. Salamat. Salamat nga nakakita agad kong cellphone. Ako na pangitaon ang numero ni Carla din eh. Oh, sa maning iyang gigamit na screensaver sa iyang cellphone. Picture kini ni JR. Picture kini sa akong anak. Ang naong sa akong anak. Malipayan kayo si Denise sa iyang picture. Mura siya gihakwa og maayo. Unya, gikuha ang picture. JR, kanasa pa man ka na ko magakusog balik, anak. Gimingaw na kayo ko nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!